ko dali-dali mahutan ng video. Ipinatlaw, sige mag-video de. Di pita para sa uban nga maningkamot, yung sayaw, kanta, ambang sa kanal. Tanan himuon. Tanan mo, no? Hindi mo ka balik naman mo. Balik, pero lalayang sakit. Lalayang pong tao. Pero sige kagsayaw, sayaw na po kaugma. Ikaw, ragyapon, naman para sa hilot nga. Lain na po yung tao, ano ba? Sabi ito ganyan sa Facebook. Bulan yan ikaw negatong matanaw no, kananay magbalsa. Sakyan ko boss be. Mga 2 minutes lang. Ay, gano'n sakit. May ningkamot, tanig sakit. Hindi, tingani, kaya dagang balsa. Gani no, nya, boss. Video ako, ikalay ko nita nga mo. Ihapahagbong-hagbong ko. Buwan na tayo ni mahimo. Tinabuang na ba? Paita. Sakay ka sa balsa ba niya, muna na mo kabaw, mudagan man na. Naghan gani trabaho kang mita ron. Bulog din ka sa balsa. Naghan gani trabaho kang mita bisa pag magluto, bisa sa rin Kanan lagi. Kanan mo nila mga lisod nga kuan kay wala kay laing mo basikinan lang kay paningkamot. Noy ta ko murag di kay ko maproblema kay darita sa hilot ipasok yung hilot. Malima po kada laba, kada luto, kada na lang gid. Manigamot na lang pati magkaon mag Facebook live. Uy, Ano babae mo? Yung gatuhon dyan yung bagun. Yung tikuhan mo sa ba? Bagun. Ito mo sa ubo na ito yung plato. Bagun lang yung tinata. unsa nang lagi? Napay maghagwa-hagwa sa karabaw, sumlagod lagi ah. Oo. Katong views. Ako views kita na ko to niya. Ko na silip na ko ni kon ba. Silip na ko sa Facebook ko tayo malaing post ni si Eric. Puro ra gid hilot sinja ka advertising na. Alangan kay hilot man. Hilot mo lang ang bubutang yung ko diha tagna mananagna. Di wad. Pero stricto kay sa mita. Ito gara. Stricto kayo basta monetize na ka. Nalay kamay music ka bisag pinaw mo or dili mo ka pinaw ora. Daliar na kalitik mo. Ako man testing man ko pasok dito ron sa Facebook. Mas bita pang YouTube. YouTube kaya mo. Dili gyud siya kuan, dili YouTube kay stricto. 1,000 followers raman monetize na ka. Oh, Tapos 4,000 minute views. mubo siya. O mubo ang sa Facebook kay 6,000 ay 60,000. 60,000 ya 5 kung ma-monetize ka sa stream ads kay kuan man kanang 5k followers. 5k followers abot na ako. Puro ang 60 minute views. No, sa bisan pag nabot kay 10,000. Ya, way mananaw. Yan, Useless lagi. imuhag yung content. Kuan gid imong kuan kanang Murag kakaiba ba no? Wala pa ino ni ambak og lubi no, paubot no. kat. Naiwan din yung ito sa iyo. Sunduan. Katong gawa yung social content. Pahilot. Tumalisod at nasaka diha ikot unsa mga tao. Lagi ito nag-post, "Hoy Mita, hapit na ko mabuang nimo." Nabilar na mi ani imong himo. Paghuman pula ra gyapon. Pila pa sildo ana. Depende na po sa kuan. Nay kuan dak. Views lang gyapon. Mo 10 million dagko pa dai. Wala naman siya sa YouTube man kung Kailan nagkat lang ako? yun sa mananaw. Kailan na po? 1 M mo di ang followers. Pinakababa niya. Alayo na kaya na siya. Pinakababa niya 30. Lison, 10,000. 1M na. Libo, pwede na rin. Pero kung 300,000 oh. Mahalag gamay. 10,000 20 na. Depende Mahalag sa gamay. kung daghang kag view, daghang kag video nga daghan na nanawa. Income gid ka. Nanaw ko na kong YouTube. Pila pa man 2,000 ra man gana ko subscriber. Kag-view o kat-kat. 2,000 lang ha. Pero nakakwarta na ko. Saan na nakudako kong subscriber. Gamay ra ko kay pati ra yung ano.
Saan na lang anak? Kat-kat sa lubi niya ang baka. Kayo. Kaya sudsudan ka slungon. Ano sila, uy, yung sa isulod. Sana mas kirikilot. Ay kung kapuangin. Pero ang di yun makaya nga views, nakusog kayo tato. Grabe yung tato. Eh, Ang patato lang ko sa kulubot lagi. tato nga, abli makita ka nanay mo. Oo. Patato ko sa kulubot ba? Saro Kasi siya may di mo tanaw, anak. Wala istorya na. Dato na. Tato lang ka. Magtato. Ha? Na magtato. Oo. Nagayos, uy. Wala na may tato nga ipakilikol. Wala na na mananaw na. Ayun, buka. So, Totoy, wala na mananaw. Diri ko subos. kaya kita. Kana mo eh. Ulag. Tato. Pero di pa kitang naong. Kana Sticker, rin. ipapilit lang ba? Pilit lang sticker. Tabunan Hindi lang. man ka nag-content pa sila nga. Dagko kay bayad. 10,000 ang bayad doon. Siya may babayad. Pero nga niya nga tungkuhan. Di lang pa kitang naong. Di jismil. Natato-tato ra. Isa di mananawa na. Pero kung sige pagkakambak diya, way mananaw eh. Maputik mo na lang. Facebook kung engaging imuhang content. Sige mo na. Engaging mo kanang ma-interest ang tao. Bahala mo na kinukod mo, basta nakakwarta na ko. Adayo na tahanan. Bahala ko upload sa kuwang YouTube. Wala nakapos, upload lang. Ano, 12 months biya na ang YouTube no. Mobile mo, cellphone Di nga para sa naman. Facebook nga 2 months. Pero ang YouTube 12 months. Kasi ako ang lamang ay. Kaya lang ang YouTube bukat siya kay ano. Di para sa Facebook. Makakita ang mga friends nimo. Sa YouTube wa kay friends, wa jud ka. Matagpo jud ka sa pag-angat nimo ng 4 mil. Kung imuhang content, pangita unang gayo, Makan na kanang kakaiba lagi. ng tutorial. Tutorial man ako ah. Ganit ko mo ko. Ah, okay na siya. Sa reels na ko, tutorial man. Tutorial mo. Motor. Sabi sa unsara ko yung reels. Basta na ay. Di man po pwede mapokus ko ka boss. Siguro sa gulan jud. Walang laag eh. Ay reels sa laag. Pati YouTube, sagol na. Sagol na yung YouTube na tukaran ng Digos. Kung wato yung araw ng Digos, di madungagan ang views ba? Kung sigulan lang yun mo. May gining reels. Sunod, dili na inani ba? Dili dancer, madancer. Sunod, dili na ni inani. Katalo tong kuan. Ana agad sa mga mahalo na kayo ba? Ay, Kaya na. kada ra. Kada ra. Kaya takad sa libi. Kali lang mo tato. Ay, Jollibee. Ana ra gina siya. So bahala, hindi ko kakwarta ni mamitaha ka. Basta nag-advertise ko. Lamang naman kay ka na. Advertisement. Sa wala kay sildo, palit ko atong kuan. Pag nalay sildo, ginawa. Ito ang mali sa sakinan. Kaya pangutang patag sayo. Mura mang yapon. Sunod sweldo. Sunod sildo, lahit na po. At least nga, naka-intro na ta. Mura na importante ka. Nga, dili scam. Kuman, ay kamot pa nga. Ay, kung kana sa reels, kuan naman na. Ayaw, wala na. Ang sweldo na yung ano na. Enjoy lang yung mga sigag upload yun. Maabot rin mo na. Abot rin siya. Ang uban na awa na nag. Nagundang na kay Brian niya, mabula ba? Dining, dili pwede butangan og kanang music. Bahala. Naghambog bawal. Kagang kahit mga Photo cheese. Yung mga ibutang yung
Otosis, imong istoryahon, imong i-type, imong istorya. Wa na. Restrict na dahin ka. Mo comment kag 60, wa na. Restrict dahin ka. Dili sa YouTube nga, bisan sa imong basta dili lang rush nga mga bad words imong ibutang, okay ra. Facebook Tawag na, wag yung ko kita reels sa Facebook. para na 2022 man ang sugod. Hindi ko nadugay. Kasamok naman ang Facebook eh. Kay ikon man, wala nilang TikTok. Ha? Di wala nilang TikTok. Nagbitin siya ng TikTok o katong Sa YouTube kay search. video. Search ang sa YouTube. Yung short video. YouTube short. 60 seconds lang yun ang satuan. YouTube. Mawang mo sa Reels, 60 seconds. Ito na ba na naman? Naganda ko ba? Pinaghanan ako ng trabaho. YouTube o Facebook. Double good. Double sa YouTube. Double pag yun sa Facebook. Nya ikatulo pag yun. Mo-upload pa. Ano gaya lagi na kumaman na. Gito ka nagtrabaho. Ma-upload pa ka sa Facebook. Pag kuman, pag kaugma. Sa YouTube. Pagkutang pag yun. O dali ra ka ma-monetize sa Reels. Sa Facebook. So dili sa Reels. Kuan. O sa sa kuan stream ads. Sige kag live. Kaya dali ra makuha ang kana 60 minutes views, 60,000 Ako ka na live no? oh, sige live. Katulog ko na kadol. Yeah, kaya wala may wifi. Busy ka Alisod kung walay wifi. kanang live. Oh, live. Bukat kayo na. Buka. Kusog mukhaon na dita lang. Pero kung unli ka, way problema. Kaya sa kung matawag ka. So dili o may unli sa data. Ay katong Na ba plan. unli? Katong plan. Na. Katong plan. Nakaod na lang ba? Miro lagi, wak may kondisura. May watay wifi eh. Sige kung upload bitaw. Upload ko Facebook, YouTube. Dugay ra ba kay i-upload sa YouTube? Basta niya. Ato po ko muslingan. Kaya magkuhan lang upload. May nagdali sa mga ihulog kay Nubig kay Jis. Ano mo adre katagas kayo. 18 hours. Jis. Jis ko na mo dre 18 hours. Puran dito. Di lamang kay ka kung amo upload. Dito. Sa mga Ilan Jis dito? ang gis. Meron kayo 10 hours ang 5. 55. Ang Ay, 3 hours. 3 hours. Oh, 5. Wala lagi mong style din mo. Ano eh? Ano mo sila kita? Pila mo kita? Sila dito? Sige. 11. Mag-12 na ako mag-September. So, sa Banuel, kanta siya ako ang upload sa yung pulong video sa Oo, baka na yung kanta, Ay, i-upload di. din mo. restrict din ko eh. Hindi padalanin ko ni Mita og Reklamo. Naala to'y tag-iya. Wala mo ko na kubutang ka ng Dili, lisa ni mo kuhan. Lisa ni mo, baka pa ni mo siya ganyan sounds. Sabi yung sounds na pingayan, no? -1. Erase. Sige. Erase din ako eh. Basig sayang. Dako na ko eh. Layon akong giabutan niya. Ako rin YouTube, pag ingon niya nga kuhan, pwede daw magkakuhan, ay pilit pa. Kasamok niya, kanang bitaw niya. Sayang Juan, mo na isa ka video. Copyright? Oh. Ikaw rin makasamok sa kuang kwarta. Ay, i-block ta ka, tanggalon. Ganun yun. Nakakwarta, siya ko siya nag-delete. Itong mga pamina ni mga burog. Mong dito'y copyright delete. So, delete. O, mukhang man pwede noon, notify siya. Uy, gimanihin mo. Diluton na ako. Pwede na sa reklamo. Ang Facebook kay kung
Pero sa kanang sugod na kay mga violation sa una, Ah. pag kunin mo sa imuhang kuan, kining sa professional, Ah. bisag unsa to kadugay, basta na monetize na ka, ihag itong balikon. Babag ito sa imuhang monetization. Kaya na limpiyuhan gino, tagbaw rin ka back. Ako gani, namo kay mga itong 2018 pang violation, mga copyright. Yan. Ayaw na tayo. Basta. Tama ba? Buwan man niya. Ato na yung bingisaya na ko. Di man ma-professional. Kaya dagang kayo balik violation. Nang ikopya man ko, unsaon. Kaya konsul. Isuloy. Naman dire naman ko nag-kwan sa vlogger. Ano na YouTube na ko. Di mo ko kubalo ko danagot. Pero magpatudlo lang ang unsaon. Ang matudlo man po sila. Isa ka gitlog manok ha? Kaon na lang. Vegetarian man yun. Ah, very good. Since na kaliskis, ayaw ko na ako. Vegetarian man yun. Kaya ikaw ano na lang. Bulay tanan. Talong ayaw ha? Tama kang talong? Kaon sila buhay. Ayaw sa talong ha? Eh, Itong talong ito, mukhaan na siya. Katuloy po mo. Pwede din na, mga vegetarian man. Talong nga. Kanang ipito lang. Anong talong nga gibungot ba? Pwede din na. Unsa? Tariyan magka. Okay. Talong nga giungok. May bungot. May bungot ka. Sabot. Oye, lahat ay mo. Kaon gapon to ay kay sabot man. Ang gulay. Nasa zero. Oh, ah. Ano pa din mo kaon gulay kanya mo wala. Buhi niyo kasi kumatis na yun. Kamunggay diya. Pwede man na ipito. Ayaw sige nga, pwede na tuyo. Pasod ang na tuyo. Wow, Parehas lang. Asin og tubig. Aw. yawan ni mo, eh, pwede na tuyo, pwede na. Sinalay bugas. Ang payat na gagawa na bugas. Kanya mo di mo kaon gulay, di mo kaon kanon Oh, ikaw na pag kanon ron, wala ba? Oh. Dito. Diya. Papakulo-tulo. 1, 27, 21, 11. Yeah. Tuyo man na kayo. Naman sa isa, na ko isa. Agyo niya ba nagyo? Naman niya ang mga pulis. Sugo na ito niya ito. Kani, gimita rin ba? Lukay ba kayo atas? Asa rin na asay? Sa duman. Ano na? Nauban ang kanito. Ay, kung ano, nag-istara naman sila ni. Sabi-bilisyan mo na ito ba? Sabi-bilisyan. Kami inulog ni Dustin. Grade 6 na karong abre. Ngayon natin mo, grade 6. Wala sa kagamay, pero tampo ka. Ano na, sigayo. Malunod yun, matiguan. Yan yun ate. Ulit. Naman siya matagal na po yun. Ano naman? Ganyan lang, wala pa ako alam. Nalagay kay ako rin. Ilang sa buo. Sina? Relax na? Mama, tabi ang charge. Uy, ginoo ko. Ang kasakit ba, anak? Hindi, sakit wala ko din. Magulig. Tubuan din. Ay, ay.
sa nadala. Okay na? Saan pinuguyo mo sa? Saan pinuguyo? Bakit malakay na ako isa? Eh, Pagkaan gumilo. Pero bakit malakay? hanggang ginabasa ko gihan. Dali. Basta mo magtrabaho, di ka na pwede magbasa. Kaya magbasa ta. Basta kay, Panuhot na imo. no, bagay pa man maningil. Naningil na doon. Nalagam ako, grabe. Sukong ko mo. Parang traffic. Pwede ko rin sabi magpaligil rin. Ay, ako. Ang tagamay. Hindi ka tawa? Gidalim. Gidalim ni paninglan ta. Hello, na ba taga? Ano ba? Anak ay siya sakit ang namakay ka. Nga. Kung maala lang sakit, paalang dungkay mo man. Butang ito na. Basta mailot siya. Di pala Wala. yun ako kamot. Di balik. Balik. Ha? Sakit mo na kayo. Uy, grabe ito. Masakmaya. Butang ito kayo mawala. Siya na lang nagdilot. Be. Wala nga di na ito na yun. Di pa ko mag-focus sa mga kubok. Focus ko tanan lawas, problema. Sabi ko rin. Ha? Bukan eh. Ako rin manghihilot, hindi mo focus kung sa'y giingong tao. Katong ano yung mag-iingon, pukahon na to. Malamig ka siya. Limang malangay Mamalit pa yung charger. Sarado na. Sarado na. Cellphone. Wala pa lamot. Masa ni mamamalit? Yan, nagpupaglat ko isa ka. Pamusa na siya. Ano po? Sana kano. Dine? Sarado naman bro, mamay charger sarado. Napalagi ko. Napamangod. Wala, sarado ang tindahan ng tao bro. Di man tindahan. Asa man, musliman. Di, basi nali ko sa. Doon lang kayo. Sarado naman good. Diyan pinamalit rin na ulan. Ang ngay abler on dito night market. Moro na yung abler. Wala, dito kaon. Naon. Tama ba? Cellphone. Oo. Dili, cellphone ka na. Charger. Charger, nasa kilid sila. Wala sila malinya sa kananan, pakilid sila. Nagana dia. Kung charger o kuan, mga Musliman lagi. Muslim ba? Mga matisore, sa nato. Dako ang charger. Ako sa mga charger. Ang pinakadapis, dia sa kuan. Kanang, si tao ka na. Sa M-Core. Nakita mo, Namod sa M-Core. katron. Kung nasa mga mall, nataran sila ng accessories. Kapag sa katang sulod ang mundo. Tara mo sa gawas. Malinong pagkalit. Sa gawas. Sulod ang dito. Di naros gawas, para sa marketplace, naros gawas. Kita ka ng marketplace sa gawas, kung saan na tatak-tatak. Napot sila sa business center. Opo. Dili. Libo pa yung palit. Libo ay 36. Saan mo, nabasa ka? Di ka to kung balik hindi. Anak mama. Dapat Wala sa kapantay, baka lamig na kayong hawa. Ganina na sa kinabati din ang hawa. Ganina sa gawas, sige kotoy.
Ano mag-unapahilot mo gano'n? Bahala na. Nalala? Ayaw ko. Ayaw, inumsot. Oo, doktor. Tama. Kami na ni mo tugon. Kailan sa kong talong? Ma, Talong, hotdog, bawal ha. hindi tayo yan.